Maayong adlaw mga bata, kamusta kamo? Maayo. Karon, andam na ba kamo mamina sa atong klase? Sige, bago kita magsagot sa atong klase, magmanindog kita para mag-ampo. Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this day sharing your love in every way. Help me to be kind to everyone, to play and love and have lots of fun, shining your light and giving your grace, sharing your joy with a smile on my face. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Karon, sa ato para manindog, manghingkod kitang tanan, o magkita-muda pa dahil sa atong klase, ato sa masahon ang atong mga katuyuan sa karong adlawa. So, ang una sa atong mga katuyuan, mao ang mahulagway ang definition sa nouns o naming words gamit ang ilang kaugalingong pagsabot. Upang ikaduha, mao ang maila ang sakto na paggamit sa pag-ahisgutan. So, mao nang importante nga maminaw jud ug maayo kay teachers atong klase. Kay, unya, ako umong pangutan-on kung unsa ang definition sa nouns o naming words gamit sa inyong kaugalingong pagsabot. Naapod tayo mga pa-activity na inyong ilahon kung asa dapit ang nouns sa atong activity. Ya, karon, magsugod kita sa pagbasa o usa ka story ang atong gitawag na nouns. So, magsugod kita. Si Rhoda Perez na tao ni adtong Nobyembre 11, 1983, dito sa Lapu-Lapu City. Siya ang kinamagulangong anak nila ni Mr. Pedro Perez o Mrs. Lucy Perez. So, kinsa gani ang atong bida sa story? Tama, si Rhoda Perez. Kanusa man siya na tao? Nobyembre 11, 1983. So, niasa na siya sa Lapu-Lapu City. O kinsa man ang iyang mga ginikanan? Tama na minaw jodi ay. Sunod sa story, mao ang nagsugod siya sa pag-eskwela sa edad na 6 dito sa Lapu-Lapu City Central Elementary School. Sa iyang primerong tuig sa eskwelahan, giingat siya nga maanyag, mapailubon, masinabtan, buutan, limpyo o labaw sa tanan, maalamon. So, asa nag-skwela si Rhoda? Tama, sa Lapu-Lapu City Central Elementary School. Ngayon, pila man iya edad nang isulod siya sa eskwelahan? Tama, 6 years old. Nga, ang sunod, tungod ni ini na mga kinaya na ilang siya sa eskwelahan o high school na nakakuha o pasidungog o honor. Tungod ko na sa iyang maayong ang mga kinaiya, maotong mapailubon, maalamon, buutan, nakakuha siya o honor, nakadawat siya anak. Ya, sunod, gusto niya ang makabuotan iyang damgo nga mahimong nurse. Nagpa-enroll siya sa Cebu Normal University o nihuman nga cum laude. So, asa siya nagpa-enroll para maabot ang iyang damgo? Sakto, sa Cebu Normal University. Niya, unsa man iyang pangandoy? Ama, niya, si Rhoda, usa na ka-nurse. Karon sa Lapu-Lapu City Central School. Malipayon kaayo siya nga nagserbisyo sa mga tao sa ilang komunidad. So, asa man siya nagtrabaho
as a nurse. Tama. Nya karon naaday question and answers. Gusto na ko tubagon ninyo ang mga question ni teacher. Atong questions kay gikan ra pud sa study. So ready na ba kamo? Sige, pag-ayon kita. Ang unang question kay kinsa ang nurse sa storya? Tama, si Rhoda. Nga ang sunod, kanus aman ang iyang birthday? Kanus asiya nang ipanganak? November 11, 1983. Tama, kamaayo ang inyo. Nga ang sunod, diin siya nag-skwila sa elementarya? Tama, Lapu-Lapu City Central Elementary School. Lumino judeay ka ng mga bata, maayo. Nya, kinsa man ang iyang mga ginikanan? Tama, si Mr. Pedro o Mrs. Lucy Perez. Nya, ang sama ng iyang pangandoy pagdako? Pagka-nurse, tama. Nya, kamo mga bata, ang sama ng iyong pagkadakpa? Inyong pangandoy pagdako. Wow, kanindot sa inyong mga pangandoy. Nya, si Rhoda, asa man siya nag-skwila para maabot iyang pangandoy? Tama, sa Cebu Normal University. Nya, kamo, asa man mo nag-skwila? Maayo, nagdumdum judi ay mo sa pangalan sa inyong skwilahan. Nya, karun, katun sa inyong mga tubang nga si Rhoda, Nobyembre, Lapu-Lapu City Central Elementary School, Mr. Pedro o Mrs. Lucy, NARS, Cebu Normal University. Unsa man ang inyong nabantayan? Tama, mga pangalan sila. Kini sila mao ang pananglitan or example sa nouns o naming words nga maoy atong topic karong adlawa. So karon atong isgutan kung unsa ang definition sa nouns o naming words. So unsa man ang nouns o naming words? Ang nouns o naming words kay mao ang mga pulong o words na ginagamit para tawagon ang ngalan sa tawo, butang, hayop o lugar. Pananglitan. Lalaki, babae, bata, iro, pudil, cellphone, bag, ug daghan pang uban. Para mas masabtan kini sa tawo ang examples ana kay babae, bata, police, teacher. Mao na siya ang example sa nouns pag sa tawo. Paghayop, iro, kuding, ug daghan pang uban. Nya, naapay sa mga butang. Sa butang, naay cellphone, bag, naapay lapis, notebook, naay pudlingkuran, ug daghan pa. Nya, sa lugar, naatay Tantag City, naatay plaza, naatay boulevard, naatay restaurant, ug daghan pa ng mga lugar na ato mapanganlan nga pwede ma-example sa nouns o naming words. So, unsa gani tong nouns o naming words mga bata? Tama, sakto, naminaw di ay, nakasabot di ay. Nga, sunod na to. Kay, ang nouns o naming words kay nabahin sa duha ka kategorya. Ang atong gitawag nga common nouns o proper nouns. So, pag mag-una kita sa common nouns. So, unsa pasabot sa common nouns? Ang common nouns kay mao ang common na tawag sa tao, lugar o butang, pananglitan, iro, tao, syudad. So, nganong example man ang iro? Kay, wala man gitawag ang iro sa iyang ngalan. Gitawag ra siya iro. So, mukhaan kita giro. Unsa man siya nakasang iro? Iro, kay iro raman na itong gitawag, wala siya ging chihuahua nga iro. So, kung ingon kita chihuahua, proper na ni siya. Kay nagpangutana naman siya, unsay example, unsay na klase nga iro. Pero since iro raman na itong gitawag,
pasabot, common lang siya. Ka-general lang siya. Nga, sa syudad, nga nung gi-example man ang syudad. Kay syudad raman, daghan man syudad sa Pilipinas. Daghan man syudad sa Surigao del Sur. So, common lang siya. Kung wala siya'y specific ngalan. So, kung maaw ka na, pasabot ang proper noun naa siya'y pangalan jud kanang specific mo na atong kitong specific nya karon ang tanas ni teacher unsa pagani ang pasabot sa common noun tama mo siya ang common na tawag sa tao nya mo tanas ni teacher maghatag kumangayo si teacher mga pananglitan unsa man ang mga pananglitan na inyong matang maayo na pagmaninag ay sakto inyong mga tubag mauna ang common noun. Nya, sunod kita sa proper noun. Ang proper noun, mausiya ang gihatag ng ngalan o tawag sa tao, lugar, butang, or hayo. Nya, pwede ka ni siya nga imong pangalan. So, nganong apil man sa examples o pananglitan ang imong ngalan? Kaya ang imong ngalan, ikaw na may nag-tag-iya. Ang proper nouns nagpasabot nga ang gitawag nimo or ang gitawag sa ubang butang nga walay laing nga makatag-iya kay proper noun. Ug timan-anan pud ani kay ang proper noun always o perme jud na nag-start sa capital letters. So imo nga lang, di ba perme na nag-start sa capital letters? So pasabot proper noun siya. Ug kanang syudad, nga example na tong syudad kanina sa prop sa common noun. So, mga tanong ako, asa man ka na syudad nagpuyo? O Tandag City? Pasabot ang Tandag City, since specific naman siya ng syudad, nag-mention naman ka pangalan sa syudad, example na siya sa proper noun. Ya, karon mga tanong si teacher, unsa gani ang pasabot sa proper noun? Tama! Mga example na ana ang inyong ngalan kay gitag-iyahan man ninyo. Yung mag-ask the teacher ng mga examples, mga pananglitan sa proper nouns. Tama, maayo, kadaghan doon din yung dagan inyong idea sa ito. Sunod kita, review na ito atong diklasihan sa mga sa atong limang mentioned teacher. So, sa gani ang nouns o naming words? Tama. Nga, nabahin man sa duha ka kategorya ang nouns o naming words. Unsa gamit ito? Tama, proper noun, ug common noun, maayo, very good kaayo mga bata. Karon na ay pa-activity si teacher. Sa akong gihawidan, naatay check ug X. Sa kaning nga paper, sa ato activity, na ako ipakita nga example sa nouns o naming words. Nga, ang inyong buhaton kay inyo siyang ilahon, i-identify ninyo kung proper noun na siya or common noun. Kung proper noun, ang inyong itaas, maunin paper nga na i-check. Kung common noun, maunin X. Sige. Kung sa gani pag-check, proper noun. Nga, kung X, common noun, tama. So, nakasabot na sa instructions. Sige, maayo kay sugdan na nato. So, ang unang nato nga, example, kay Maxine. Proper noun or common noun? Proper noun, tama. Tama, proper noun siya niya. Ang sunod, lapis. Common noun, tama. Niya, ang sunod, cellphone. Maayo. Common noun gihapon siya. Nga, lamesa. Common noun gihapon. Sunod, katwar. Common noun kay character siya sa usa ka Disney movie. Ay, proper noun di ay sorry. Nalibog na si teacher. Sige, padayon kita. Proper noun si Katnor ha. Namali na si teacher niya. Ang sunod? Spider-Man. Proper or common noun? Proper gihapon.
kay ngalan siya sa usa ka superhero. Nga sunod, ice cream. Unsa man na? Common or proper? Common na nga tama. Kamaayo. Nga, ang Minecraft. Proper na nga tingalan siya sa dula. Nga, ang ngalan niya Elsa. Proper na nga tama. Nga, simbahan. Last na to niya. Common na nga tama. Nga karon naa kita sa atong gibasa nga storya kanina nga gitawag ato Nars. So dito nagstorya og pangandoy. Kamo mga bata na di ba na among mga pangandoy? Unsa man to imong mga pangandoy gani? Wow, kamaayo kag kamaayon inyong panindot anang inyong mga pangandoy. So karon nung tanong si teacher, unsaon ninyo pag-abot sa inyong pangandoy? Mag-eskwela, tama. So, maang ingon ni teacher ninyo kay importante jud ang pag-eskwela niya. Ano yung importante man? Kay mao ang dalan sa atong pag-abot sa atong pangandoy. So mauna, mga bata, teacher mo mag-binuluhog magtinapulan pag sulod sa eskwelahan kay kung naamit pangandoy, di ninyo na maabot ko kung ano magkaroon sa eskwelahan. Nakasabot ba? Sige, very good. Karon, naano po tayo pa activity, another activity. Karon, ato activity na ipakita sa teacher na sentences sa screen. Nga, ang inyong buhaton, i-identify ninyo or ilahon ninyo kung asa tapit sa sentence ang noun. Masabot? Kung sa ganoon mo i-identify sa sentence ang noun. Sige, andam na ba? Ready na? Sige. Mag-start kita. Ang unang sentence nga to kay ang iring kay nidagan. Kana nga sentence, asa dira ang noun? Ang iring, tama. Nga, susunod nga to nga sentence mao ang nagkaon siya ng ice cream. Asa ang noun? Ice cream, tama. Nga, nag-study si Alexa. Asa diha ang noun? Alexa, tama. Nga, nagdula ang bata. Asa dapit ang noun? Ang bata, kung ayaw ng bata. Nga, last na to nga sentence kay nanilhig si Rhea. Asa dapit dira ang noun? Si Rhea, tama. So, nganong nouns man na sila? Kay ang iring, common noun siya. General na tawag sa mga iring. Yang ice cream, pagkaon, nagkuhan kag butang. Nagngalan kag butang. Nga ang Alexa, pangalan sa tao, pati na po si Rhea. Ug ang bata, tao na siya. But, nakasabot mo nga nung mao ng answer. Maayo, very good kaayo mga bata. Karon tapos naman kita sa atong klase. So, magbilin si teacher og assignment ninyo. Sa inyong assignment, ang inyong buhaton, kay maghatag ka mo og tulo ka panangutan o examples. O kaninga examples, gamiton ninyo siya sa sentences. Sa pasabot, maghatag mo tulo ka common nouns. Tapos, ang kanang examples, inyo na pod bugaman o sentences. Maupod sa proper nouns. So, pasabot na ang pasabot, size ka sentences ang inyong buhaton o size pod ka examples ng nouns ang inyong buhaton. Pasabot, sige, maayon. Tapos na atong klase. Unta, di ninyo kalimutan ang atong di-klase karong adlawa, mao mga bata. Sige. Maura to mga bata. Magkita ta outro sa sunod na klase na to, mao. Sige, bye-bye!